Unsam na siya. Majoy kamay. Tawa ni hapon ni. Ero kamay. Ah, anak. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. God bless po sa inyo ha. Para sa inyo ni ha. God bless po. Mayong udto. Ayaw ito po. Naunsa man na, tanawan nyo guys. Makita ninyo. Si ulpot loy. Wala, dili na ikaw nagkumpuan. Dili. Ha? Dili gid ko pat ni kadlor nga yani siya. Walter siya. Tanawa mo, saka ra kiya. Basig ikaw nagsaka. Wala eh. Ha? Lagi na suwito ginako anak kit. Lagi na nagbantay Ano ba? siya nagbantay sa buwan. Dawag Iko tulog. Pila kadlaw. Katulog na. Kapat na rin. Pero sa katong wala pa, iatras na to, okay siya. Kaya ka sa Katong wala pa kamangwana ba? O wala, o nakangwana na guna. sa Baguro po na. sa ikaw pat kadlaw. Bawag sugod nga O, pero katong sa wala pa na, okay. okay man. Wala ka bago na nagdito sa pa. Ano ka kuan Sigutin ako. Nakakuan ko siya. Ubos-ubos daw. Yes sa kung ang intro ano ni himas mo ko. Mas mo sa, Himas mo ba sa kahit man kumaba himas mo ko butang na ko. sa kaon. kakaon. Sa kaon, mas mo sa kaon. O, Kompleto kita na ay ayos ako'y peer. o. Diyan ba? Ano pa ko ibig siguro nako kay Siguro beer? Oo, ang himas mo ko himas mo. Mas mo na, masarap siya. Butang ko na ko okay na sige may. Diyon sa nagpag-style ana. Ituog. Ituog na ko yan. Pagkatapos, karong nga adlaw, huway ko. Pagkauma, naligo. Kaung niligo. O, pakuman. Ano ni? Siya, pagkauma, sugod siya ng anak. Mo ba? Isa man nagtudlo ni mo na, Wala po, ako ra to kay. imbento. Wala, imbento eh. Ako ara gitong, Malagi. O nga, naghimasar lang yun siya. Ha? himasal, paghimasal ba? Pagpay ko niya ba? Magsilbi himas mo ba? Mo ni mong gitambal. As dosis sa udto to, maong manabali akong bisaya po niya. Nato po ka sa Bisaya. Adi siya katong bumba ba? Sa kung bumba, gi- naligo alas siya. 12 man Pagkahuman udto niya, kong ligo. gimasar. Pagkaugma, naligo siya. May alas 12 to siya nga punto. Mo ni sugod. Pero nakikituan nga mga manambalay, mga nakinatuan, bago sa ko karon. O naa. Naagid. Bila nakabok? Tulo na. Tulo ka Bisaya. Tulo. Unsa may findings nila? Mahal gina na nga. Ngayon ko sa lord sa bomba na niya. Sige, ngayon ko itong karong. Ang ano man sa bumba, nagpasaylo. Man, ko kayo buwan. Sa bumba siya daw nakasala. Ano, O nga lang, unsa man daw to dito? buyagan lagi daw. Buyag. Oo, nakasala daw siya sa kuan. Unsa man to sila? Unsa daw to? Wa po siyang sulti. Ako, sulti ko sa pinakuya ko. Diwindi pa, engkanto pa, unsa. Ano ba nang gusto kong gisuon po. Nangayo ko sigo ko sa kuha. Singko ra nga ko, ano, panagputol ba yun? Ako panag matuman. Hindi mo una. So makita niyo no, nagtanaw gyud mo. Wala na tiyo si Sierra. Pero kabalo ka. Ano to? Bugniyo. Di, anak, kabalo ka. Ha? Kabalo ka. O, wala eh. Kabalo ka. Sakit mo gini, kusiyon. Ano mo ba? Sakit kayo kusiyon eh. Kini, kapalan. Ilan rin yun. Tamuhan na, abis sa bako. Bago ka nagtuob, wala ka matog sapa. Wala na. Wala ko yung ligo sa sapa. Wa ka katog sapa rong Wala. bago ka nagtuob. Wala ko kanto. Bago Kaya mo, gito. bumbar man mo. Kumpara, layo mong sapa. Layo sa sapa. Sige, sige. Mukulit ra gid no? Igin ni mo to, igin namin ginako. Tulo ka Bisaya, tulo ka manambalay nag-ingon. Parehas ang finding. O, kuan ginaw kining tulong kuan na naigo na sa kabo ko silki ka pag anak ko ligo ba udto. Mm. Mo kita po na niya. Naligo mo sa 12. Mm. Kaugma mo ano ni? Nga. Ginani na siya. May anak na siya. Hinahinay pa pag kaugma. Pagkatulong ka daw na wag gini. Kusog lang yan. Oo. Bulan lang niya. Bayo pugan sa mga anak. Matulog. Hindi ko toble. Karon man ni masa mo anak na siya. Di juga katulog, pati bilara. Di ko Matulog na siguro ka din na namuliyok. Hindi, mutukar din siya. Ang tukar gi siya. Ha? Tukar gi. Bigay katulog kay mo Oo, yung mama yung puko ni mo. Mo ba? Bulan Gawak ko. lang. Tingagit na kaya liga po niya. Naina ba ng kumutan? Wala, ito yun, wala sa wala eh. Kulong gini sa ay.
Puro gyud siya guys. Grabe yung kako, no? Wala na ito yun ako eh. May, asa mo nagbalos ko ah? Ade, nagakuan ko ba? Suon na ko na. Live. Video. Amo ba? Page sa Facebook mo. Magani, Sige, sige. Gawas ane, unsay lain na mo gipamati. Gawas ana. Wala ko na to na. Wala, kanya yun. Mao rin na. Wala yung mga sakit-sakit ng likod, Wala daw man. kamo na. Wala. Mati yun. Darian niya, kung dariin mo pa. Unsa man? Ganyan, hubag eh. Hindi mo ba? Kay Hilo to mga Kasi kan- panambal, hilot, magyot. mahilot Ako man. may pahilot, hubag yun diri, pinyo diri ba? Ay, sa matanaw ni mo diya. Tanaw niya. Silang, silang. Yan man, sakit. Ha? Sakit. Di mo kayo, yung sakit-sakit di kapon. Sakit ikapon. Iduot mo yun ako sa ay, ang bawa may direksyon diri sa hindi mo. Hindi siya mukunda kung ano diya. Ano ba? Istorbo juga siya. Pero ba ay di na, di yun naman siya kuhan. TL, okay kay TL. Okay. Wala problema. Lakaw mo ni ko tiil gud sa banong bao. Tarong lakaw. Kanina nga kuhan di ko ka, kuhan di, makurong po eh. Ano kung tumba? Pwede kong tumba. Ya, wala yun. Di, yung ka matumbag, di ka gunitan. Ang botang, wala ko tumba ko. Hindi mo ko pangusong ni isa. Hindi mo siya kapangusong. Kini. Mura kang malabay. Mo, lahi lamig ayaw nga. May timbang imong kuhan. Sige, sige. Sige, mabalay ka ni. Sa kuhan, Barayon. barayong sagrada. Uy, silingan din ba ito kung kwento, barayong po to sila. Sige, ayan guys. Shout out sa taga Barayong Bansalan, na? Sagrada. Say. Magsaysay, no? Barayong Magsaysay. God bless po sa inyo, ha? No? Mga tanang pamilya mo diya. Shout out sa inyo, ha? Labi na gyud sa kong suki sa mga taga Barayong. No? Nasa share din, eh. Pila pag inaron mo, sir? Kuhan, 55 na. 55 anyos. 4 days lang ni. Nagdagog man ninyo. Wala yun natin tuyo. Kung ano na to, kusgan siya. Bang, Sige, kaya siya. Hindi mo siya kuhan. Tuka-tuka na oh. Pero imong gipungan, Wala, ako pwede na mapungan. Pwede pong gipong ida. Di, kana ikaw gin mapugon ba? Pugong? Di, wala labot ni. Wala na. Di, no, gunita ka ng, ano na mo? Dili mo. Ano sabi sa iya? Hindi pugungan. Wala sabi siya. Bisang gipungan na nimo. Ako, tisik po sa mo. Wala siya, liyo, kaya ako sa pugan. Pero kung, dili na mo gunita ni. Bunlot man siya, bunlot. Pero, gitry na mo pugong. Kini? Pungan dyan yung mga dili. Pwede ko, di pugan. Ginapita mo pa, kung gawas ko siya. Pugan ako. Siya rin yung bunlot. Sige, sige. So, Liyo ko siya. hmm. Pugan ako, iduot na ko. Iduot na ko na. Ito naligo ka, wala kayo napansin, noon sa. Wala kayo na mga nagkunin mo. Wala kayo mga nadungog, hoy. Wala. Wala ko. Sige, sige. So ayan guys, sa to sa Barayo, tabangan na to si Sir, no? Tabangan na to ng mamayo, iyahang hindi pa matay sa kalawasan, siyempre inuban na sa pagkampo sa Ginoo, no? Siyempre tanang nga moduol rin sa kuha, no? Magpatabang, magpahilot. Manika mo ta nga mamaayo makutob sa kumahimo, no? No? Tanaw na to ni kung unsa gyud ning gikan na ni sa tulo ka manambalay nga Bisaya. Siyempre na may hilot po, no? So, prepare lang findings. Dito na sa bumba, tanaw na to. Ayaw tulog, kay matulog ka ron, siti yun na, pero di ka tulog, tanaw na to. Kung naa, no, nga gikan. Posible po dito po kakatong nagtuog ka, human, naligo. Oh, Uy, pagkaugma basta naman. hindi ko ka na. Pero ginagmay pa to. Pagkaugma na siya. Naligo ka. Wala ba rin pagkaugma, ligo ko. Wala ba siya nang utukar? Wala ra. Wala na sugugma. Pagkasunod ugma pa yun. Ano na tawaan na yung bomba? Abot Lumay na dungo? Wala man. Kuya, account ka na, kuya. Sa YouTube, Eric Hilot. Live na ron. Dili, i-transfer pa na ko. Ah. Subscribe po. Gani. Oo, gani. Eric Hilot ha, niya sa Facebook na to. Asa ka na ito na-print mo sa kuha? Buwan. Traditional. Oh. Sige, so ano lang, manikamot ang mamaay si Sir. Siyempre sa karoon na po nakakita, no, nagkidindain, lain-lain magulog sitwasyon ng mga nagaan ni Dire, no. Tingala ito taral itong umanabalay nga. Karo ba sila kapuan na ni? Sa tunod na yun, daghan mang klaseng-klase ang mga
mga panghitabo sa itong kalawasan. Pero kanay siya, musulti ko first time ni, kita man jud mo. First time na ko ni na-encounter nga ni. Namay nga ni protagsa. Nay mo sa ka protagsa ra kay ba? Kani ko. Imo halos naman lang Minuto ra wagi. 2 minuto, 3 minuto ba? Kuan siya. wala ka kay ka mura ka gubog. Mao gyud katawan ni ko sa bunga. Bakrana dito. Kanon ako. Imo toyo ra gyud. Upog mo siguro. Kada. Abi na ko nakainom kay tandoy. Maayo. Tagsarap ko minom. Bigo minom ng tandoy. Sige, sige. So ano lang, so sa karon lang po nakakita ni nga video, please, kung may ligong kag traditional hilo to first time na mo, please subscribe, i-click lang bell button para updated ka sa kung gina-upload mo kada comment, like, and share po. Comment lang mo guys kung na may mga pangutana, no, kabayan sa inyong pamati sa kalawasan, or man may mga pangutana, kung iyuha bang mga kaila, mga parinte, nga naigi pamati, nga antod karon wag yung mga ayo. No, nadiin na lang ato. So ano lang, tabangan na to, no, try na to, makatabang ta, no. Taga Digo City ko guys niya, shout out po sa kong solid followers ko ang Facebook page Eric Hilot ng traditional, og shout out po sa kong solid subscribers, mga comment sa kong YouTube Eric Hilot, og shout out to top 3 countries viewers, number 3 United States, number 2 Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat, og shout out po sa lahat ng mga OFW. So ayan, magsugod na kong Hilot rin guys, tanaw-gin mo, tanawagin niyo ha. Shout out sa taga Barayong, magsaysay. So, okay? Tanatan ako, please po. Share this video, comment, like po. Sige, tanggalon na tong sando. Tanggalon sando daw. Dahil. Kaya naman ikaw, dili. Kaya ra. Lalay na lang. Pero, Karon lagi kan. Adi magaya kuan na kining anak. Jadi ko ani isa. basta no? Eh, nakadesisyon ka, hato dre, boss. Ha? Ani akong So, suon. kay nanawag mo ko akong ko asa mo yung number atong wa man nag-open po tong Facebook ka po. Open. Na may number dito, akong tawagan. Okay, kulob ta, kulob. Lama taon pa nga kuan kontak. Sige, sige. Wa ako tanaw na yung porma. Dirahanat Sige lang, sige lang. Kini kon kamot joy. Sige lang sa ako rin, kon. Tingnan ako ha. Kanay. Sige, tuyok ni. Sige lang, sige lang. Kanay. Sige, ana, relax lang. Hirap ka tali sa kuha. Sige, hirap pa, sige. Usos gamay lang. Ana. Hirap ni. Ana, okay na ka na. Sige lang, magliyok na, ha? Unsay na, kuhan mo boss, nganong na, gidalan mo sa kuha, unsay mong kuhan? Nga. Aw, kuan na po ni ako nga kasing kaluyan dai nga diri maayo. Okay. Tadi ko ka akong tanaw yun ang Silbi, eh. May tayo na mga sakit hawak, ay kaya rin mo na. Ganun, lahi sa mga kuhan. Uli na to, uli na to. Ilang, hala na muliyok na. Mo tong gipalong dito adeng. Ang gipalaw. Okay, padlak ba na ko? Kuya wala gigil sama yung pagpadlak nga nakakasigawas. Sino ulan na ang kuya? Di pa to padlak. Lagi bala ka, Hindi abriya. ka kabalo din sa padlak ding. Baka kabalon sa padlak ding. Nasa, one. Iguara tong bangko isa ding. Ay, katong bangko is tulpo. Itong green day din katong green. Mama. Hello, mama, oh, talo sa, mama. La. Hello, kita na. Hi! Bless. Kuya BJ. Dali. Bless Kuya BJ. Happy birthday! Say, yawa, say. Alisay. Ayun. Oh. Bless. Very good. Dali.
ka oh. Sa ka sa patong ng classmate. Wala. Look. Wala. Jawa good. Wala kay klase ron. May klase? Wala na. Oo, kay birthday ni mo. Ah, kuya, good. Bantay yung bata oh. Bago pa ko na maglaba ba? Matay sa siya para makarelax, mamang. Adi. Oh, naman. Ayan. Wala pa. Ano alam mo? Say. So say bigit, balay na may. Ay, ako lang. Sige lang. Tara na, mo na siya karapa mo doon. Sige lang mo. Tara. Babay na. Babay na nina, Babay. Babay tarong mo ba? Thank you. Relax lang ha. Thank you. Yan si may mukis eh. Ako pa bigit. Ah, Kiss po ko ba? Dito bigit dito. Ay, bye-bye. Bye-bye. Ayun, sa mo, Je. Ang ato mo, Jay. Oh, dia dong kasi ate itong palingkuron mo. Mahigda ko din. Dari kate ah. Dato ka. Ay, mahigda ko kay kapi ko. Yan ang hapon nun. Naon sa ka. Uy, Ano, wala sa Scott? kacambo. Excited ko ka. Sino chamba ko? Wala ko na may hangin eh. Saan naman nag-ipit pan eh. Sige, ito may pangalan mo. Rahino. Rehino. Mawala ka rin. Rehino, kita tinod. Hmm. Kung nagutawihan ko, ano ko. Hey, Nagnana, gano'n na. ibo ubalay. Piling. Ano, tigil daw. Nasa paghilot na nahupag. Oh, naan ako'y kuan, nindot ka. Ding, dito ka sa balay, Ding. Lakaw, Ding. Ah. Kung maghuta diri ba? Kami na, ba din? Oo, sa tag. Ano kailangan to? Kani. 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 Nagpasa ka kagapon? Kani. Nagpasa kagapon gabi? Wala eh. Di ka nagay masa, hakba, tunas, ligo. Wala ako kay pag ginahilot ako na sa uban. Di, kanang natural ka daw, baka nandiyan ka hiloton. Kung bata pa ka. Oh, hindi ko muna sa siya, te. Muna sa hindi kay baka ko pag nganing ko. Kaya mong lawas, pasmado kayo ha? Nganing ko niya ano. Nahuman, magpasa. Pwede silit. Ha? Di kahapon mo sa arap. Ay, kuradagan tag emerald. Emerald. Puto mo ha. Waon dayo na tong emerald na to. Ano naman ang mga emerald? Eh, pero dili ko ta mamatay. Kasawa na yan. Pasmado. Ibalik na to ang hawala. Punta ka lang. May na din. Kapilit, Ding. Dito mo ka sa balay, Ding. Ako bagi ay. Hindi man ako. Siguro boss. Alam ba ka? Ito lang. Ito ba? Sige lang. Sakit rin na. Ako bagi ay. Nalapas mo? Abot mo ito sa dulo sa utso. Pero kung first kram po, te, nga dito, bitaw, te, katong kaanak po. Tuong na ditong kanto.
Nga lagi ko rupalin, abot naman dito sa pikas. Ano mo ka ali diha? Ito naman ang ginuulas. Isog yung dagan. Nagilinay, nagpangutanan. Wala yung kita diha sa kuan. Mercury. Nakasulod ba ako sa una dili ko. Nakanta magkaya ka sa una Oh. tre. Asam to the Really pita. champion pagkaya ka sa una. Kani ito. Asa ba to lupita luyo stiris. Oh. Siya may champion sa una. An Mature. anak ko Sa nga diristo ang kabatsita. Laban la sa lahana, gunon. gunon. Dahil Ikaw ni na champion? Siya ni Oh. champion. dahil na sila kay di mo sa kayo ko dawat og Finger mo na. Lagot ka sila. kinan lamon. Gaya kay ako na. Nagyay ko muli. Ikaw sao man nga. Dili mo jud. Dahil na judge. Ang may nauyonan. Sao na tanang nga. Ang judge. Ay mo nagsikuan na. Basta kay kitsa ibutan niya pisang pag managiti pinang judge diha. Ang mao yun kaya na. Lang Quiapo. Tapos ano? Oh, Secans Francis ato. So okay. Uy, noon sa man eh. Kung nga dahil kung makabalo ta sa mudaog, di na lang tayo pakantahong uban. Mm. Di na lang makanta ka ng sabay. Di na mag-contest. Uy, kasi yung daog, klaro na yung daog. Ay, mangulit na lang dahil mo klaro ng daog. Mm. Di na lang na makanta ng kontra, no? Ba, dili po kumotoo, kanta ta. Kaya nahuna ana nila kay bagtik kay sila gud. Nya, mao na nakalisod sa kuan. Nagsalgi kay tamdaog. Kay mo si daog inatiksan. Taon na bitang white daog bonbon, sige text. Sige bitang ka daog, awan na mo text. Ay na nag-apel pelbon. Ay na, wala na may labot. Nasa balay ito sa kuno. Ang tanaw. Gaabot kami sa bungad na usahay. Pero di gini nga permente. Di man kay po na sa Manila. Ini tapos siguro na yung suka, na kwarta. Wala lang. 15. 50 na. Apel, kanta sana to. Nagduda ko niya pas mo niya sa kusog ba. Ako pag doon sa libahan na Hmm. Luya tanaw. Di ba na siya inaana unta? Kalit ka kayo? Ay, kay kuyog ni. Hmm? Ay, kay ni kuyog. Uyog siya kay kaayuhan man. tulog lang. Kusog kayang pas mo ba? Pagka kayang pas mo dali napitaw? Pagsar ko kayo pan siguro kakaon. Yung pasus kusog. Mga ani kaya trabaho ani. Nanong. Ano ito ang pasus kaon? Ang pas mo sa kaon, pag mabikil ka na, nakot lang gabi eh. Ganun po ang pas mo sa kusog, ang indig po na nalikod-lingkod. Ano may kusog? Sabi mo, kape pre oh. Muna siya mo, uy, pas mado, kay kurog man no. Pag man sa kurog ka na, lasa na, wala na, naok na. Paralyzed na. Hindi ka katulog ano ba? Hindi ko katulog. Ikaw to ko mga bita ng shoot pamayat kay
Ito, namot yun. Sabling yun. Iga, ibo siguro kamuta sige nagsaka. Na, makuan dyan ay. Kani sige nagsaka ba? Saka lang yun siya, di na iubos. Munggahi man. Hindi ko na ko siya nagpantino ka ng pumba. Kaya mo kayo kuan. Tangkal gid siya kay bunlot man. Asa man day mama ani? Imong mama. Bulag ni sila. Ah, ikaw na lang katiman ani. Masaya, matog nito sa balay. Dito sa kaya. Balay gibate. Kamu na lang duha sa inyong balay. Dili, namo koy banan. Kuan sa kung saya ni mama niya. Nakuan siya mga anak lang. Dito na lang kuya. Nandito ni sa balay. Dito na tigsuruyan. Hapon. Kailangan ko dito ani ko yung among din na bigla. Tungod na pagpunta ko. Tanaw na lang ko ganina. Ah, abi yaman. Ganun man. Kami ka po sila kung din. Okay, tama niya. Kaya, may pili kita daw na sila ni Chok. Hindi lang. Hindi lang. Ang Ni. Ibang pa na to. 28. 28. Labinor, bibinor ni happy birthday. Enrich lagi. Si Kuan, payat na kayo, no? Pandi, kita may lasa itong motor. Uy, saan malawasan ng mga taon? Uy! Sa una na ginaning hilot ko. Pwede ka mahilot ba nga mausapin mo lawas? Ano to? Wala man dyan. Ang dool. Ang gano'n ating kayo nun para mo ana ba buswak ng lawas ba? Kaya bisan pag kusog ka mo kaon niya, di mo burot yung lawas. Ay, yung diferensya. Muna ko ako sa kikong kaon, gini, iburot ng lawas. Pagkitanan na lawasa, kaysa ka pande. Kung Tawag nagtanaw ka tumawag. karon. Kung nababoy palagi, sana ang baboy di mo tobo. Kubol, Babagog, huwag tungol. babagog tungol ni baboyan ni, lugi, no? Tambok ba yun siya sa una? Dako na sa una. Ay.
Di ba ka mainom? Paspas na kayo, no? Panamundang. Oh, no, panamundang, no? Pas mo sa kusog ni. Oh? Pas mo sa kusog. Di na mainom? Minom panagsa. Saan pa sa... Dili mo hubog. Di po kayo na siya mo inom nga kanang patayan jud kay ginom. Kurang nga ako inom ha. Sa una, Sa una na. di bata-bata pa na to. Bata pa. Pagilimit. Explain ako ni sa imo ha, paminawa ko ha. Hmm. Explain ko ni paminawa ko kay importante kini sa mong kalawasan, dili lang para sa imo ha, para sa tuwa tanan. Labi na gyud sa tuwang viewers. Kani dire, wa pa mo masayo kani balay-balay si uric acid, kani si sugar ha. Uric acid, kani si sugar, mo di duha ka bugat kay nga mga balatian sa lawas sa tao, no? Kani uric acid na diran sigarilyo inom, Ikaw na soft drinks, kape, juice. Kung asa tong kusog mo tin mapiktahan, no? Ana na siya. Pero ang isa po nga bugat jud kani yung magbasa ta ha. Na to no iduot dia niya. Ano yung isa kamo? Ipaspas, Oh. smado no. Punta lang. Kaya Punta lang. magutag sa dili, uto hapon gabi di kita pinamabasa. Kung mahimo. Pero mo gunit lifestyle na to nga mabasa, wa na kita mahimo pod. Ano labi na sa basakan? Hindi mabasa nga matok nga kay kanal asa basakan no. Nya. Hugas do yan. Piin na gani ang gihilom. Abot dito ba? Usog kay dagan. Ang banjo namin. Sus. Ilaga na inggit ko ang konektar yung kamot. Gara inoon no. Bagtak ka na, bagtak ka kayo na. Yung kunik sa yung kuan. Punta lang yun. Kani osteoarthritis niya. No? Wala dia isa. Ha? Kaya na dia. Tritis yun nila na. Osteoarthritis. Mukauntag ka ng mga lamang loob. Tanang klaseng lamang loob sa hayop. Yan eh. Mo ni makapasungkod sa tao. Tapos panahon, ha? Ay, lan. Ay, uy na. Ha? Uy na kaway. Paway sa. Punta lang. Uy na kaway sa. Kita gid, kita. Eh, punta lang. Sige. Ba't mabaga sa mong pasmugod? Uy sa kadiot. Paway sa kadyat. Ibuilo ng taong Honda. Pusog ko padagan ng Honda. Labi na kita Kawasaki. Yan na. Nahin na lang ta. Okay, layo pang barayong.
Di na ka magpasag, kuan ha? Eh, Magpasag yapon karon? di eh. Ha? Trabaho ba ka? Pila ka adlaw Wala, na. wala na Dili ka nito. nang, ha? Wala na nito. Wala ko trabaho na. Busoy. Wala ka matrabaho? Hmm. Man naman, bata pa man. Ah, kaya ron. Ha? Kaya ron sa balay ron magbubuhi ako. Na may Ayaw. Ay hayop, tindahan. Mama no. Grabe yung pas mo ha. Upan jud kasagaran ng pas mo, titil gid punta. Kamot jud siya. Katawa mo din sakit ayo. Ha? Katawa din sakit. Ito lang. Ah! Bakit Davao ron tao? Ha? Bakit Davao? Sora, Bang. Davao? Bang, Sarap. gisahat guna ko sila mo. Wala sila tanan. Bakit yung ka nagpahilot na klase na sulod adlaw? Luto na niya man kay para ugma di pa kaligo. Okay, klase ko. Oo, kasi nga. I am not klase. Ano na? Hindi ko mo klase. Kaya wala na klase. Dabo. Tabuhi. Ano lang. Balik na. Nalawag na ka sa ulo ba? Itong nakaya po. Eskwela. Amra. Dugay na ba nakabuhi ah? Hindi mo pandalang pa dito. Sa wifi na rin eh. Eric Hilot.
Nakay motor, boss. Wala. Wala yung na-involve yung motor. Wala po. Na kay palito ng motor. Wala po. Wala. Na may kailangan motor nga itong. Ito, Hmm. wala. Yung kagisa ng motor. Itong. Oh, ilang ito. Wait, si Kuya na. Yeah. Motor nga itong. Motor na ito. Na may motor nga itong. Bayaw. Wave to, itong. Musa man itong. Nga naman. Wala yung kuha na ito. History ito. Inyong ha. Oo. Naka-drive ka, boss. Wala. Anang motora. Di na kabalong drive pod. Ito ka yung drive. Ano ko drive na? Oo, drive ito. Hmm? Nagbalog na ito. Hindi ka balo? Ilongpot. Hindi kayo nagdagtideng. Grabe tao gabi, no? Pati ulat-ulat. Sama dito grabe tao. Ang tao. Grabe. Tapos sa tagal. Part ng daan ko itong gabi. Grabe ina. Sabi, inom. Yung reklamo, mahal mo ga.
Yeah, ayun tayang. Kaya mo hayang? Yeah. Ayan, dili. Yeah. Good. Kaya? Hayang, hayang. Tapos lang eh. Ano ba yan? Pa. Pa. Ay. Hiro! Hiro! Kaya mo ng washing na yabo. Gamay? Hmm? Gamay na. Sakit yun. Wala ka.